Encounter tali sa gitumbok ng mga remnants sa Bohol Party Committee o CPP-NPA ug sa mga personnel sa 47th Infantry Battalion na hitabo sa Utlanan sa Barangay Dagohoy sa lungsod sa Bilar ug sa Barangay Rizal sa lungsod sa Batuan dito sa Lalawigan sa Bohol alas 2:20 ni atong Sabado sa hapon. Nagpahigayon og peace and security operations ang mga sakop sa 47th IB pinanguluhan ni First Lieutenant Dexter Dawan sa Kalasangan sa Barangay Dagohoy, Bilar, human makadawat ang ug kasayuran nga may pipila ka mga sakop sa CPP-NPA sa dapit. Dito naabta nila ang siyam ka magiging miyembro ug nahitabo ang sinukliay sa mga bala nga milanat og 10 minutos. Dali usab nga mipalayo sa dapit ang mga gitumbok nga mga sakop sa rebelding pundok. Wa hinuoy gikatahong naangol o nakalas tali sa duha ka grupo ug wasay naangin nga mga sibilyan. May na-recover hinuon nga mga personal nga mga kagamitan ug mga subversibong mga butang sa dapit nga nahitabuan. So far sa report, ma'am, wala man sa mga na-displaced or affected nga mga families or one kay constituent kay ang firefight is dito man sa Lasang or sa hinterland. Wala gid sila dili dool sa mga kabayanan, ma'am. Kung ano man guni siya, na dismantle naman ni siya nga party committee, then these are believed to be remnants. Dayon more or less guesstimate nila nga siyam ka tao